Radyo Kapala Local News. Plano karon ni SB member Alan Guzman, ang Chairman Committee on Agriculture ug Cooperative sa lungsod sa Lala, ang pagdusog usa ka SB resolution para sa pagbugna sa Purok President Federated Association sa nasangpit nga lungsod nga nagikan sa 27 ka mga barangay. Sigon ni SB member Alan Guzman nga ang iyang tumong niini para maila ug ma-recognize ang ilang mga trabaho ug pagpaningkamot para mahatagan og patas ka serbisyo ang mga residente sa matag purok sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Gidugang pa sa SB member nga adunay grupo sa mga kapitan sa SK chairman ug ang bag-o nga SB resolution nga giduso ni SB member Dikyam sa Limbangon ang pagbuo sa Lala Barangay Kagawad Association. Hinungdan nga iya usab nakita ang kahimtang sa mga purok president ug gusto niini nga mahugpong ang usab sila og pinaagi sa usa ka asosasyon ug matabangan sa gobyerno. Mga impormasyon gikan sa Lanao del Norte alang sa DXDD Radyo Campana W58, Mike Navarro reporting. Radyo Kapala Local News.